Nagpadayon karon ang pakisosyo gihimo sa National Bureau of Investigation NBI-7 sa mga kontrobersiya sa PhilHealth. Gawas nini mohimo usab sila og lifestyle check sa mga opisyalis sa maong ahensya. Ang report ni Nico Sirino. Matod sa Regional Director sa NBI, Attorney Renan Oliva, may mga dokumento na sila nga gi-request gikan sa ahensya nga makatabang sa ilang investigasyon. Kahinumduman, sukad mibuto ang kontrobersiya sa PhilHealth sa kauluhan, gimanduan ang Department of Justice nga mulusad og pakisusi kabahin niini. Matod ni Oliva, dinhi sa Central Visayas, usa sa gitan-aw nila kun na bay mga nahitabo nga upcasing o pagpasaka sa singil sa PhilHealth. Kundo naman, tan-awon kinsa ang nagpaluyo ug may koordinasyon ba nga nahitabo. Nakig-alayo na ang NBI sa PhilHealth, mga ospital ug mga reklamante aron mahapsay ang investigasyon. Kung may mga kalapasan, di sila magpanuko mukiha sa mga nalambigit. May mga certain requirements na pasubmito ng hospital at PhilHealth before it is approved. So, apil na sa itong investigation na ang proseso gisunod ba yun? O gi-shortcut or doon na may collusion. So, ato nang makuha sa mga documents kato makuha. Gawas niini, muhimusab og lifestyle check ang NBI sa pipila ka mga opisyal ug personnel sa PhilHealth. Tanaw na kung kinsay mga involved. Kaya ka na paper, nakita mo na nimo from kinsang hospital na may claim dito sa PhilHealth. Atong istoryahon ang mga pasyente na particular na claim. Pasabot ni Oliva, magpadayon ang investigasyon nila ug gitahasan ang mga investigators paspasan kini. Kung makakumpleto na sila sa usa ka kaso, ipasaka dayon kini ug di na magpaabot pa nga makumpleto ang ubang pending nga reklamo. Samtang anda mudawat ang NBI ug mga reklamo sa ilang opisina, kabahin ning maong kontrobersiya. Nico Sirino, Balitang Bisdak.